Brad Mike og makautot unsaon na 854 bitono wa pag yun nakapangutanaan ni. Katong nag-executive meeting sa conference room sa Kapitolyo, daghan kay mga questions kay sa paghimo magud aning executive order naagi mga pangutana kung unsa toy mga maisgutan o masulat na to dire. Sama aning dapat gob mag face mask gyud gob. O sige, isulat diha sa kuan executive meeting. Daghan kay mga pangutana. Respiratory etiquette, close contact, face mask. Apil ba sa makatakod pud ba moagi pud ba dinha ang coronavirus dodge sa otot? Kaya perminti man na madungog, ubo. Oh. Di ba? Atching. Oh, malagputan ka sa laway. Digid bitaw malikayan no, narabagyo tropa nga pala utot dodge. Labi nakasulod sa opisina, na di ka kalikay, oy. Ano na lang ha, akong advice, na may buy one take one nga face mask sa lubot ng isa. Tama doon. Pamalit og buy one take one. Ang isa sa baba, ang isa sa lubot.